Hello kay. Yeah. Oo, nanami diri sa gawas. Dala na namong imong isa kasako nga bugas. Hello. Ikaw lang isa. Pero una sa tanan pasalamat ko kay nakilianday ko. So keep on sharing, like, then subscribe sa Katabang Reel. Padulong pud taron sa usa na to ka adapted nga nakadaog sa isa ka sako nga bugas sa rapol na to. Oo, nga taga Garcia Heights, Bahada diri sa Davao City. So dal-an na to siya sa iyang daog nga isa ka sakong bugas para pod makatabang ta sa iyaha. Kani siya nga adapted na to, dili nilayo sa ako ang kuan sa akong family. Bilas na ko ni siya, luoy pod taon, na siya duha ka anak, tapos ang iyahang bana lang ang nagtrabaho. So siya nga asawa nalang sa balay standby. So agi tabang nato sa karon nga pandemic, so dala nato siya sa iyang dahog nga isa ka sako nga bugas. Okay mga katabang, tara. Hello kay. Yeah. Oo, nanami diri sa gawas. Dala na namong imong isa kasako nga bugas. Oo. Nanami diri nagpaabot sa kuan diri sa ginaparkingan ako. Okay. Oo. Sige, pabuton ka na mo diri. Okay. Sige. Chelsea. Tulog. Ikaw lang isa. So unsay kuan nimo para makadaog pud mo ba unsa man mo ika-advise? Okay, pero una sa tanan pasalamat ko kay nakilianday ko sa makakuha sa bugas. Tapos wala to keep on sharing, like, then subscribe sa Katabang Reel. And sorry gaunon ko. Ay makalsa no ako rin. Sige. Ay.
Salamat. Oo. Ano nila balay. Oh, si Kai Kai ang winner na to, ikaduhang winner sa raffle nga bugas. Okay, congratulations Kai. Thank you. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong raffle nga isa ka sakong bugas kada 15 ug 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao Nun Ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imong suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.